Ani? Paitan. Patay kwarta. Bes no, kaya bisan pag good health maluya kita. Ayaw kayo bis. Gawas atong mga sakit. Hoy, pagtarong ba? Asa mo tamo magkwarta? Mo lagi ay asam taan. Ato ta sa karaang mapangutangay diri sa tong barangay. Na napasatoy kwarta nga daghan dambing ni sad. Dambing. Oo ni dambing din na siya nga punsyanam to. Ako kayo kuan ay tubo. Lagi ay. Sagdi lang, bahala. Galiog ang tubo. Sagdi lang, isa nagbala na mga pila ka toy dako na sa nagbukol. Importante. Sabihin na to na. Ako lang una. Ikaw nga to Kaya ay. mentras Aron makahibaw mi oh, na magpahuwam ko. Makahuwam sad mi. Anak na siya magpundo permi sa iyang kamanggahan. Aw largo lang ko dito siyang manggahan, ubos siyang balay no. Kato. Katong Kasi mangga niyang binakakat daghan. dito baya. Oh, kaya di mo sa tumahatag mangga. Ang daghang bunga gani. Klaro kayo, mag-atbang ng bukol dre. Duha. Ang Ah, mangga yun. sunay. Agar ko, balikon ta mo diha. Gani. Pagdali adi siya. Oh. Mampons. Madam Ponsing. Oy. Ay ikaw man tong manuyupay og tain oh. Next bagong ko nang baba ni mo, madam. Aha. Tangtang ng brace mo. Adi ba katong septic tank be? Ba. Ari lagi ko dre madam kay kanang. Mangayo kag mangga. Mao bitaw nag-atang ko dire kay mangayo na sad mog mangga. Dili ko mga Mangayog mangga usa ka buok. Wala ko na. Usa de ka plastic. Oh, pamilyar na ko na mura magkamor na. Dili ko mga mangga madam ako nangangol ang mangga ang kinahanglan ako dre kanang matag kwarta re madam. Okay, kanang wala lagi kay nagpasuyop na magtae lagi. Manuyupay gyud ay mo kae. Sus, mao dyan ay problema dong kay di jud ko manghilabot anang suway nga gihatag ninyo sa kitasan. Mao na gihatag sa pagsuway ninyo. Inyo jud na siyang lagnon. Dili mo pwede ko manghilabot ana. Kusog man kayong baha. Di malabang. Dili lagi ko magpahuwam dong. Kay pagsulay na gihatag sa kahitasan ninyo. Inyuhan ang problema, sulbara na. Sige. Ramat nang tarisak ko. Sukom jay. Kaya po ni Sarya, katugon na kayo po Oh nya. Ni mo bisyo, Dako ang ngisi, klaro kay ni. Nya nakadaka wala. Dako kanda, kay dako kay ngisi. Nakada bako pagtarong kay musudod ko. Wa ko nakadadre akong dadre itlog ra pero ang kwarta to anas balay. Ayay, kanida kay makahuwam gyud ta. Ang kawam ta. Nya, pila may gipon mo pila. Secret. Secret na lang to ko Pagtarong di akong patas anak ko naragwa ko sa mga 20. Ako Sana eh. Ay, Balikon kita. meron sa Uyog na lang ta, oy. Ay, asit di na lang ka kay magdungan. Nadili ko rin sa atong madam. Ako'y una. Ha? Dali ha. Agay. Madam. May adlaw di ani madam. Mangayo na sad kag mangga kay bawo na ko ninyo. Nag-atam kay kunin ka mangga anak ko kam sige ug pangayo. Mangayo usa ka mangga usa ka plastic dalan. Dili pud mangga ko garidam. Oy, Aw, lagi. bahuwam ko kwarta madam. Hana man ninyo sige magpanghulam og kwarta. Kahibaw ka day, dili ko magpahulam og kwarta kay dili lagi ko mangilabot sa problema gihatag sa kahitasan ninyo. Kay inyo nang problema. Tatanto man kadam. Problema na ninyo dapat solusyonan na ninyo mao na gihatag sa kahitasan nga problema ninyo inyo jud na solbaron. Dili ko angay mangilabot ana. Sa gamay radam. Wala lagi ili na dito. Sige pamugos. Musok ko. Lain. imang. Nagkahuam to. Una na. Nya mang. Hala, nakakuha ka. Nakahuwam ka? Nakahuwam ka? Oh, kahuwam kuling. Nakaw. Darong mang ba? Kay moadto ko. Na malipayon ni ngani mo siya malipayon magiging panugsing. Lagi ko may pamunduha ay. Nakaw na naalagi daghang kwartas madam. Mahot lang mo dito Darong ba? Daghang lagi. Sige ako na sad ha. Oh, Sus, kung di manghuwam og kwarta, mangayo og mangga. Da, may hapon dam. Na, mangayo sa gagmangga. Di ko mga manggadam na Mangutang kag kwarta. Mao gid unta Na, lagi. dam nya. Kanang dubupahan mo ron dam. Ay, sus, dugay na ko kay bawa na ayaw ko ko ala susula ng teknik ninyo. 5,000 man dam.
Naglagot na jud ko ninyo nga street na jud mo mao pa paglakaw atong usa. Ito pa daw ang usa, diri pa daw ang usa. Silingan mo tulog. Inyo siguro kung Kataw ka day, kanang problema ninyo, mao nay sulbaro ninyo, mao nay gihatag sa kahitasan ninyo nga problema, dapat inyo na solusyonan, dili lagi ko angay mangilabot ana. Ingnan kadam nga mauni ang among nahuna-hunaan nga solusyon. Ikaw ang gihatag sa kahitasan mo, dam. Unsa? Dili ka gikan sa muyahan. Akong inatamas Mindanao, dam. Paita. Basta mao na to, dili lagi ko magpautang lalakaw na. Mao na gihatag nga pagsuway sa kahitasan, inyong hadyo ng sulbaron. Problema na ninyo, dili ko angay magialam anak kay mao na gihatag sa gikan sa babaw para masolusyonan na ninyo, dili ko pwede mangilabot ana. Tao ra sa kupras ninyo. Nanang ko problema pud ako. Wala na ko nagpatantoy. Pag-atang na ko diri sa kong mga mangga kay daghang mga awat. Mangga dam, di man kang pangwam. Pwede ito. Kawam tadi. Kawam taron. Kawam. Mga animal jumong duha, mga animal jumong duha. Kahuwam ka day? Kahuwam. Wala ka kawam. Wala ay. Wa ka klaro duha. Wa ka. Ano ka? Ala nga gi. Wala ka kawam. Wala ka kawam. Wala. Pahuwam. Ah, para topper.